Atong sayran mga kapuso ang pamahayag ni Cebu Governor Gwen Garcia kabahin sumabot nga dakong kapistahan sa Senior Santo Niño o sa Grand Showdown. Pinagi sa live report ni Pemari Dumabok. Pem! Yes, Lan. Maybe this is not the right time to change venue. Kini ang unod sa pamahayag ni Cebu Governor Gwen Garcia atol sa iyang gipahigayon nga press conference kaganihang kung baguhay lang nahuman nga press conference. Kini may labot sa venue sa Sinulog Grand Parade ning tuiga. Gitugan ni Cebu Governor Gwen Garcia sa mga sakop sa media nga sa ilang tigom ni Attorney Colin Rossell, ang Executive Secretary o Secretary to Cebu City Mayor Michael Rama, ilang nahisgutan ang kalabot sa venue sa imong Sinulog Grand Parade 2023 karong Domingo. Matod sa gobernador nga unta gikonsulta sa Cebu City Government kalabot sa kausaban sa Sinulog ang iyang mga silingang syudad ug ang provincial government isip One Cebu Island. Matod sa gobernador nga kung siya gikonsulta lang, iyang rekomendasyon nga himuon lang una ang traditional nga sinulog o ang naandan sama na sa venue, ilabi na nga proven and tested na kini sama na lang sa natad sa seguridad diha sa Cebu City Sports Center. Gipasabo sa gobernador nga isip usa sa mga musayaw uban sa guest contingent sa lungsod sa Konsolasyon. Ang gitan-aw karon ang concern sa mga sakop sa Kapitolyo ang seguridad sa gobernador o sa kadaghanan. Ilabi na nga open space kayo ang bagong venue ang Cebu South Road Properties kun SRP. Ug gado na mga dagkong building sa layo. Dugang sa gobernador nga it is better safe than sorry. Ang gobernador ang halos kada Sinulog Grand Parade ang mosayaw gyud uban ang mga guest contingent gikan sa usa ka LGU sa probinsya sa Sugbo. Niadtong 2020 ni sayaw ang gobernador uban sa Siloy Dancers sa Alcoy. Laing concern sa gobernador ang impact sa pag-uot unya sa dagan sa trapiko diin na panantawan na nga posibleng maabot ngadto sa dakbayan sa karkarang epekto sa traffic congestion. Sa gayon nga sarada ng SRP gikan sa mga sakyanan ug ang dan bakalso na lang ang magamit. Dugang sa gobernador gipanlantaw no sabang dagsa sa mga deboto nga gikan sa probinsya nga gustong moduaw sa Basilica Minore del Santo Niño ug bisan na ang pagsaksi sa Sinulog Grand Parade human sa duha ka tuig nga virtual kining gipahigayon. Nang hinaut ang gobernador nga dunggon o gi-consider ni Mayor Rama ang iyang suwestyon o concern. Hisgutan na mo ang concern atol sa itigom nila ni Governor Gwen Garcia o Attorney Russell ganihang butag atol sa pag-finalize sa Memorandum of Understanding kalabot sa ihatag nga subsidy sa probinsya sa Sugbo ngadto sa Cebu City Government. O karatong paminawon ang tipik sa pamahayag ni Cebu Governor Gwen Garcia atol sa press conference. I had not wanted to give this interview but I guess kinahanglan siguro nga makasabot sad ang kadaghanan nga kanang, and we're trying to do the best we can. I'm sure kanang I hope we can reach an agreement there. Ang sabi niya na manggod kibaw na daan asa ipang station ang kay it's so secure kibaw na it's fenced and also ang buildings kibaw na taas sa dapit. I mean, and I've danced several times. Okay, daghang salamat. Pemari Dumabok.